Konnichiwa minasang, welcome sa akong channel, Eric's Nihongo Lessons. Hinapuntabay. Nining leksyon na atong i-conjugate ang atong ikatulo nga irregular verb, ang iku, umuadto, umulakaw, sa uskagatos nga conjugation nga common kay sa pangadlaw-adlaw nga hinapon ug ato nang natuki sa mga miaging leksyon. Kini ang ikaduha sa upat ka parte ug diri atong tutukan ang conjugations numero 27 hasta 50. Yoroshii desu ka? Hajime mashou. Gikan leksyon 35 hasta 110 atong nakatunan sobras os kagatos nga lain-laing verb conjugations nga gigamit sa ordinaryong Nihongo ug kining leksyon na mosuma total niining tanan. Karon atong i-conjugate ang irregular verb nga iku, umuadto, umulakaw. Atong gamiton ang dictionary form iku, ang te form itte, ang conjunctive form iki, plain negative non-past form ikanay ug ang plain past form itta. Niining punto ha, kinahanglan ka mao ka na unsaon ning pagporma, pero pwede nimong reviewon unsaon sa leksyon 30. Kining video ha, mutuki niini mga konjugasyon na ug mohatag og usa ka ehemplo nga sentence kada usa. Gikan sa numero 27 hangtod 50. Ato mga conjugations kay mubuhat usahay, paghatag og tambag o suhestyon, pag-ekspresar og abilidad. Laing-laing conjugation nga mo-ekspresar og duha ka aksyon nga nagdungan o samtang. Panahon sa pagbuhat, mga pangalitan, kinahanglan mo buhat, nagkadugay og buhat, nanto ka, ug ang ika-50 kay ang pagpalabi og buhat. Kung gusto kang modonar bisag pila aron makahimo patagdagang libreng video sama niini, palihog ipada gamit ang PayPal, Eric's Nihongo Lessons. O para sa pag-book og private lessons, individual o klase gamit ang Zoom, suwati kog email sa ericsnihongolessons@gmail.com. Niju nanabang mubuhat usahay. Ang formula kay ru koto ga aru. Ru koto ga aru nga atong gituki sa leksyon 55. Muadto umulakaw usahay. Iku koto ga aru. Iku koto ga aru. Usahay muadto ko sa trabaho gamit ang bus. Watashi wa bus de shigoto ni iku koto ga aru. Watashi wa bus de shigoto ni iku koto ga aru. 28 bang tambag og suhestyon. Ang formula kay ta ho ga i. Ta ho ga i. Leksyon 56. Mas maayo nga moadto o mulakaw. Itta ho ga i. Itta ho ga i. Mas maayo moadto ka nga mag-auto kay mas dali. Motto hayai no de kuruma de itta ho ga i desu. Motto hayai no de kuruma de itta ho ga i desu. 29 bang tambag og suhestyon gihapon apan sa negatibo. Mas maayong di mo buhat. Nai ho ga i. Nai ho ga i. Leksyon 56 gihapon. Mas maayo di mo adto o mulakaw. Ikanay ho ga i. Ikanay ho ga i. Muuwan unya, busa mas maayo nga di mo muadto sa baybayon. Ame ga furu kara kaiga ni ikanay ho ga i desu. Ame ga furu kara kaiga ni ikanay ho ga i desu. 30 bang abilidad long version. Ru koto ga dekiru. Ru koto ga dekiru. Leksyon 57. Makaadto, makalakaw. Iku koto ga dekiru. Iku koto ga dekiru. Tungod kay nagpuyo ko sa Tokyo, pwede kong moadto bisag kanos-a sa Shibuya. Tokyo ni sundeiru kara, itsu demo Shibuya ni iku koto ga dekiru. Tokyo ni sundeiru kara, itsu demo Shibuya ni iku koto ga dekiru. 31 bang abilidad gihapon pero shortcut. Ang formula kay ang iku mahimong ikeru. Ikeru. Leksyon 57. Makaadto, makalakaw. Ikeru. Ikeru. O parehong sentence, tungod kay nagpuyo ko sa Tokyo, pwede kong moadto sa Shibuya bisag kanos-a. Tokyo ni sundeiru kara, itsu demo Shibuya ni ikeru. Tokyo ni sundeiru kara, itsu demo Shibuya ni ikeru.
32 bang, samtang, gamito nato ng konjugasyon na sa samtang kung usara ka tawo nagbuhat sa duha ka aksyon nga gidungan og himo. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus nagara. Conjunctive nagara. Leksyon 58. Samtang moadto, ikinagara. Ikinagara. Wa siya moadto sa Asakusa Temple samtang miadto siya sa Tokyo. Kare wa Tokyo ni ikinagara Asakusa Jinja ni ikanakatta. Kare wa Tokyo ni ikinagara Asakusa Jinja ni ikanakatta. 33 bang, samtang gihapon apan ang gisamtang diri usa ka estado. Ta mama. Ta mama. Leksyon 59. Samtang miadto, itta mama. Itta mama. Miadto yang bana sa dagat, unya wa na mo balik. Kanojo no goshujin ga umi ni itta mama modotte konakatta. Kanojo no goshujin ga umi ni itta mama modotte konakatta. 34 bang, balik kini sa numero 33, samtang wa nagbuhat. Estado gihapon kini, estado nga wa nagbuhat. Nay mama. Nay mama. Leksyon 59 gihapon. Samtang wa moadto umulakaw. Ikanay mama. Ikanay mama. Gitambalan siya samtang way adto-adtos doktor. Karewa, isya sang ni ikanay mama. Chidio wo ukiteiru. Karewa, isya sang ni ikanay mama. Chidio wo ukiteiru. 35 bang, samtang gihapon, kining konjugasyon na mao'y gamiton kung ang duha ka aksyon nga nagdungan kay gibuhat sa mga lain-laing tao. Teiru aida o teiru aida ni. Leksyon 60. Samtang miadto didto, itteiru aida o itteiru aida ni. Samtang miadto Miss Japan, among giayo ang mga makina sa customer. Nihon ni itteiru aida ni okyakusan no kikai wo shuri shita. Nihon ni itteiru aida ni okyakusan no kikai wo shuri shita. 36 bang, samtang wa pay mobuhat. Lahi ras numero 34, dili kini estado. Nai uchini. Nai uchini. Leksyon 60 gihapon. Samtang wa pa moadto. Ikanay uchini. Ikanay uchini. Palihog pagtuon og Nihongo samtang wa pa kamularga sa Japan. Nihon ni ikanay uchini. Nihongo benkyou shite kudasai. Nihon ni ikanay uchini. Nihongo benkyou shite kudasai. 37 bang, sa hinapon adunay sa panahon nga mobuhat na, wa pa buhata pero buhaton na. Ang formula kay rutoki. Rutoki. Leksyon 61. Sa panahon nga mo adto na, umulakaw na. Ikutoki. Ikutoki. Sa dihang mo adto na ko sa Japan, akong isulob ning jaketa. Nihon ni ikutoki kono jaket o kiru. Nihon ni ikutoki kono jaket o kiru. 38 bang, sa panahon nga nagbuhat na. Teiru toki. Teiru toki. Leksyon 61 gihapon. Sa panahon nga tuan na didto. Itteiru toki. Itteiru toki. Sa panahon nga tuan ako sa Japan, akong sulobo ning jaketa. Nihon ni itteiru toki ni kono jaket o kiru. Nihon ni itteiru toki ni kono jaket o kiru. 39 bang, sa panahon dihang maupagyoy pagkahumagbuhat. Ta toki. Ta toki. Leksyon 61 pod. Pagkahumag-adto. Itta toki. Itta toki. Pag-abot na nako dito sa Japan, isolob ko ning jaketa. Nihon ni itta toki kono jaket o kiru. Nihon ni itta toki kono jaket o kiru. 40 bang, kini ang una sa mga conditionals kung mubuhat o inigbuhat.
gamiton ta ang ruto kung ang atong kondisyon ay lambigit sa matematika, lohika, mga natural nga panghitabo. Gituki ta ni sa leksyon 62B. Kung o inig adto o inig lakaw, ikuto. Kung moadto ka sa Japan inig Abril, pwede nimo makitaan ang mga cherry blossoms. Shigatsu ni Nihon ni ikuto sakura o miru koto ga dekiru. Shigatsu ni Nihon ni ikuto sakura o miru koto ga dekiru. 41 bang, mao ni negatibo sa miaging conjugation kung dili mo buhat. Naito. Leksyon 62B gihapon. Kung o inig di mo adto, ikanaito. Kung di ka mo adto og ospital, di ka matambalan. Byoi ni ikanaito chiryou o ukeru koto wa dekinai. Byoi ni ikanaito chiryou o ukeru koto wa dekinai. 42 bang, kini ang ikaduhang conjugation sa conditional kung o inig buhat. Tara. Atong gamiton ang tara kung ang atong sentence sa kahangyo, pagmandar o pagdesisyon kung usay buhaton. Leksyon 62C. Kung o inig adto, itara. Kung moadto ka sa Tokyo, tan-aw og kabuki play. Tokyo ni itara kabuki o mite kudasai. Tokyo ni itara kabuki o mite kudasai. 43 bang, ang negatibo sa miaging conjugation kung dili mo buhat. Nakattara. Leksyon 62C gihapon. Kung o inig di mo adto, ikanakattara. Kung di ka mo tambong sa Lunes nga klase, adto sa Martes nga klase. Getsuyobi no jugyo ni ikanakattara, Kayobi no ni ikinasai. Getsuyobi no jugyo ni ikanakattara, Kayobi no ni ikinasai. 44 bang, ang ikatulo ka conditional kay gamiton kung impormasyon nagagikan sa nagsulti. Abi nimo ba? Ang iku mahimong ikeba. Leksyon 62D. Kung o inig adto, nahibaw ba ka? Ikeba. Abi nimo, kung moadto kag Japan, pwede ka mukaon og lami ang Japanese food. Nihon ni ikeba, oishii washoku ga taberareru yo. Nihon ni ikeba, oishii washoku ga taberareru yo. 45 bang, ang negatibo sa miaging conjugation kung di o inig di mo buhat ug ang impormasyon nagagikan sa nagsulti. Ang formula kay ang nai mahimong nakereba. Leksyon 62D gihapon. Abi nimo kung o inig di ka moadto, ikanakereba. Abi nimo kung di ka moadto sa meeting, masuko nimo ang bisor. Kaigi ni ikanakereba kachou ga okoru yo. Kaigi ni ikanakereba kachou ga okoru yo. 46 bang, mao ni ikaupat nga paagis pagporma sa conditional o gamiton kining konjugasyon na kung impormasyon gikan sa naminaw. Kung matud nimo. Ang formula kay full conjugation sa verb plus nara. Ato ning gitutukan sa leksyon 62E. Kung o inig adto nimo, matud nimo. Iku nara. Kung mopadayon ka sa universidad sama sa imong gisulti, mas maayo magtuon kag tarong. Daigaku ni iku nara yoku benkyou shita hou ga ii desu. Daigaku ni iku nara yoku benkyou shita hou ga ii desu. 47 bang, negatibo sa miaging conjugation kung uinig di mo buhat og ang impormasyon gikan sa naminaw. Ang formula kay ang nai dungagan og nara. Leksyon 62E gihapon. Kung uinig di ka moadto, matud nimo, ikanay nara.
Kung di ka mopadayon sa universidad sama sa imong gisulti, unsa kag mopadayon ka sa trade school? Daigaku ni ikanai nara senmon gakkou wa dou desu ka? Daigaku ni ikanai nara senmon gakkou wa dou desu ka? 48 bang, kinahanglan mo buhat. Adunay mga napo nga paagis pag-conjugate na ini sama sa atong gi-eksplikar sa leksyon 63 apan diri atong gamiton ang nakereba naranay. Nakereba naranay. Kinahanglan mo adto. Ika nakereba naranay. Ika nakereba naranay. Kinahanglan namo mo adto sa trabaho kada adlaw. Watashi tachi wa mainichi shigoto ni ikanakereba narimasen. Watashi tachi wa mainichi shigoto ni ikanakereba narimasen. 49 bang, nagkadugay og buhat, nanto ka. Baruhodo. Baruhodo. Leksyon 64. Nagkadugay og adto, nanto ka. Ikeba ikuhodo. Ikeba ikuhodo. Nagkadugay kag adto sa Japanese language school, mas nagkabansay ang imong Nihongo. Nihongo gakkou ni ikeba ikuhodo. Nihongo ga jouzu ni naru. Nihongo gakkou ni ikeba ikuhodo. Nihongo ga jouzu ni naru. 50 bang, mupalabi og buhat. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus sugiru. Conjunctive sugiru. Leksyon 65. Mupalabig adto o mulapas sa giadtoan. Iki sugiru. Iki sugiru. Sa pagjita, ang paglaktaw og paniudto kay sobra rapod kaayo. Diet to niwa chūshoku o nuku no wa ikisugida. Diet to niwa chūshoku o nuku no wa ikisugida. Ug atong sumahon diri ang mga conjugations nga atong natuki ni ining leksyon na. Sa di pa ug sa paghumagbuhat. Permiso og pagdili. Pagpamalihog. Pagmandar. Pagbasol og pagkumplito. Mga nominalizations. Butang. Paagi sa pagbuhat. Gusto og dili gusto mo buhat. Sayon og lisod buhaton. Musuway og buhat. Bisag mo buhat og bisag dili mo buhat. Dili kinahanglan mo buhat. Paglista og mga buhatonon ug pag-ekspresar og eksperyensya. Sa sunod nga video sa ikaduhang parte, atong tukion ang mosunod nga 24 ka conjugation hasta sa ika-50. Kini ang mubuhat usahay, paghatag og tambag o suhestyon, pag-ekspresar og abilidad, lain-laing conjugation nga mo ekspresar og duha ka aksyon nga nagdungan o samtang, panahon sa pagbuhat, mga pangalitan o conditionals, kinahanglan mo buhat, sigig buhat, nagkaanam og ka nanto ka, og ang ika-50 kay ang palabi og buhat. Sa gamayng donasyon nga $10, pwede na kong ipadaan nimo ang verb conjugation formula sheet sa tanang verb conjugations nga atong gigamit ni ining video series. O kaha, exercise sheet bahin sa mga miaging leksyon aron mo palig-on sa imong pagtuon. Imili lang ko kung unsa imong gusto. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante kaayo mag-practice adlaw-adlaw. Paggahin og panahon, kung nagsakay ra tas jeepney nagwatch traffic, patubang sa trabaho og naglingkod ra sa sakyanan, o kaha break time nimo sa trabaho, balik-balikig paminaw og pagtan-aw ning akong mga training videos. Ang akong video series giplano para ligon ang imong pundasyon sa pag-estudyo sa hinapon aron ka mabansay og ma-fluent. Ayaw og kalimti pag-like, share og subscribe. Nihongo no benkyo ni gambatte kudasai. Otsukare sama deshita.